Anong kuan diri kay magluto ko? Choy. Oy, Choy. Pero mo kuan be? Pusporo. Ah, Posporo. Ratan siya. Oh, dara siya. Luto ko. Choy. Oy, Choy. Disturbo na po ko ba? Sa man, Choy? Manghiram to kuan, kaldiro. Ah, kadiro? Oh. Ah, ratan siya. Ay, salamat. Makaluto kay karon. Salamat kay Choy. Balik na din ako. Ah, sige, Choy, sige, Choy. Oy, sa man, Choy? Matay mo nakadisturbo na gyud ko ba? Ano Kuan man, ba? Choy? Meron mo kuan be? Asa? Asin? Iulir din ako. Ah, sige, Choy, sige, Choy. Oh, naadri ang ano, ang asinog ang bitsin. Isa na ni. Oh, giisa na ako naradatran. Sige, salamat kay balik na din ako. Sige, sige, Choy. Ah, ano ba eh? Choy. Oy, Choy. Ano po hangi ba? Asa man, Choy? Pero mo luwag be. Sige, Choy, sige, Choy. Dara, Choy. Balik na din ako niya. Itibo na ako balik. Oh, sige, Choy, sige, Choy, sige, Choy. Choy. Oy, Choy. Ayun. Oy. Matay. Uy, balik eh. Kasi nakaikuan niya ba? Tubig. Patay, Choy, pati tubig ko. Adyo kay ikadalit, Choy. Wala lagi pati tubig lagi. Wala lagi ko. Wait, ba't karoon bitaw ko mahangyo sa inyo, sa imong habitaw? Diri nga, siguro po yun, Choy. Tubig na bitaw? Eh, kaya nagsabaw ako sa balay. Ah, Nagsabaw sige. ko. Magsabaw ka? Oo. No, tubig. Ay, salamat. Ah, mato ha. Oy, Choy. Choy, karang last na gini, Choy. Karang kuan ba kanang sudlanan sa sabaw bitaw? Okay, Oh, sudlan. sige, sige, Choy, sige, Choy. No, Choy, oh. Matay, Choy, nga, tanang gamit ang ipanghiram naman mo, Choy. Dili na siguro kaluto sa mga guro. Ay, mauwaw ko di ang luto. Ano yung luto na eh? Dire. Matay, Choy. Amo nga mga pa ng tugaran, Choy, mo gilutuan, Choy. Sino kayo no?